Kaigsuonan kini bitaw mga hayahay nga mga tao madlok na sila nga kuhaon dayon sa Ginoo, madlok gani na sila magsakit tungod kay dili pa na sila gusto, dili na sila andam tungod kay gusto pa na sila magpahimulos, gusto pa na sila malipay sa ilang kinabuhi ug mapahimuslan nila unsa ilang naangkon diri sa kalibutan. Nag-ingon bitaw diri sa Psalms 34 verse 12 hangtod sa 14, buot ba kamong magpahimulos sa kinabuhi ug mabuhig dugay ug magmalipayon? Likay ang pagsultig daotan ug ang pagpamakak, biyai ang daotan ug buhata ang maayo, paninguhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. So mao na ingon sa Ginoo, kung gusto ka magmalipayon sa imong kinabuhi, kinahanglan di ka magmamakak, dili ka magbuhat og daotan. Kay kung magbuhat ka og daotan, daghan mang masuko sa imuha. Ug kinahanglan adunay kay kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Duna kay peace of mind tungod kay ang kanang wala kay peace of mind, mas stress man ka. So mao na ang ingon sa Ginoo nga buhaton nato ang maayo. So mao ra to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.